Sa ngalan samahan ug sa Anak ug sa Espiritu Santo, Amen. ang grasya sa atong Ginoong Hesukristo ug ang gugma sa Dios ug ang panaghiusa sa Espiritu Santo maanaa kaninyong tanan. Manasa ko. Kaigsunan hinulusulan ta ang atong mga kasalanan aron mahibog itang andam ug angayan sa paghalad dining sakripisyo ang Santos nga Misa. Ikaw nga gipadala aron pag-ayo sa mga mahinulsulon, Ginoo kaluoy kami. Ginoo kaloy kami. Ikaw nga mianhi aron pagtawag sa mga makasasala, Kristo kaluoy kami. Kristo kaloy kami. Ikaw nga nagalingkod sa tuo sa amahan aron sa pagpangama alang kanamo, Ginoo kaluoy kami. Ginoo kaloy kami. Kaluoy anong takitaw sa Dios ang makagagahom sa tanan, pasayloon sa atong mga sala ug dadon kita niya ngadto sa kinabuhing dayon. Amen. Magampo kita. O Diyos nga gamhanan, itugot nga sa pagsaulog namo sa adlaw na tawhan diha sa langit ni San Binaventura, Obispo. Mapahimuslan unta namo sa kanunay ang iyang bantugang mga pagtulunan ug makasunod kami sa iyang mainit nga gugma. Kini among gipangayo, pinaagi sa among Ginoong Hesukristo ng imong anak, nga buhi ug haryo ban kanimo, diha sa kayusa sa Espiritu Santo, Dios hangtod sa kahangturan. Amen. Pagbasagikan sa basahon sa Exodo. Usa ka tawo sa banay ni Levi naminyo sa usa ka babay sa mao gihapong banay. Nagmabdos niya og nanganak og lalaki. Sa dihang nakita niya nga gwapo ang bata, gitagawan niya kini sulod sa 3 ka bulan. Apan sa dihang dili na gayud mahimo ang pagtago kaniya, gikuha niya ang usa ka bukag nga hinimo gikan sa mga bugang o gibulit niya kinig balaw. Gisulod niya sa bukag ang bata o gibutang kini sa kasagbutan daplin sa suba. Ang igsoong babae sa bata nagbarog sa layo-layo aron pagtan-aw unsay mahitabo sa bata. Niadtong higayuna ang babaeng anak sa hari sa Ehipto miadto sa suba aron maligo. Samtang ang mga sulugoon niya naglakaw-lakaw daplin sa suba. Unya nakita sa prinsesa ang bukag dito sa kasagbutan o gisugo niya ang iyang ulipong babay pagkuha niini. Sa diyang giablihan sa prinsesa ang bukag, nakita niya ang bata nga naghilak. Naluoy siya sa bata ug mingon, Hebreo gayud kining bataa. Unya nangutana kaniya ang igsong babay sa bata, magkuha ba ako usa ka Hebreo nga inahan aron pasuson niya ang bata alang kanimo? Ang prinsesa mitubag, lakaw pagkuha. Milakaw ang batang babay ug gitawag niya ang inahan sa bata. Gingnan sa prinsesa ang inahan sa bata, dada kining bataa ug atimana siya ug suhulan ko ikaw. Busa gidala sa babay ang bata ug gialimahan. Sa pagdako na sa bata, gidala siya sa iyang inahan ngadto sa prinsesa. Giisip sa prinsesa ang bata nga iyang kaugalingong anak. Mingon siya, gikuha ko siya sa tubig. Busa ang bata ginganlan niya Moises. Usa ka adlaw ni ana, sa dako na si Moises, miduaw siya sa iyang katawhan ug nakita niya nga gipugos sila sa pagbuhat sa bugat nga trabaho. Unya nakita niyang usa ka Hebreo nga gikulata sa usa ka Ehiptohanon. Milingi-lingi si Moises sa palibot niya ug sa dihang wala siya'y laing nakita, gipatay niya ang Ehiptohanon ug gitabunan niya balas. Pagkasunod adlaw, mibalik siya ug nakita niyang duha ka Hebreo nga nag-away. Gingnan niya kadtong sad-an, nganong imo mang gibunalan ang imong kadugo. Gitubag siya,
Unsay katungod mo pagmando ug paghukom kanamo? Patyon ba usab nimo ako sama sa imong pagpatay sa Ehiptohanon? Nahadlok si Moises ug mingon sa iyang kaugalingon, nasayod di ay ang mga tao sa akong nahimo. Sa pagkasayod niini sa hari sa Ehipto, buot niyang patyon si Moises. Apan mikagiw si Moises ngadto sa Midian, sa pag-abot niya, milingkod siya tupad sa usa ka atabay. Ang pulong sa Ginoo. Salamat sa Diyos. Dangop sa Ginoo sa imong kinahanglan, ug mabuhi ikaw. Dangop sa Ginoo sa imong kinahanglan, ug mabuhi ikaw. Natundag ako diha sa halawong nga kalapukan, din wala gayoy kabarugan. Nahiabot ako sa halawom nga katubigan, nalumsan ako sa baha. Dangop sa Ginoo sa imong kinahanglan, ug mabuhi ikaw. Panagampo ako kanimo, Ginoo, ug panahon sa imong kaluoy, O Dios. Sa imong dakong kaayo tubaga ako, sa imong kanunay panaban. Dangop sa Ginoo sa imong kinahanglan, ug mabuhi ikaw. Apanaguol ako ug nasakit, O Dios, manalipod unta ka na ako ang imong nakaluluwas nga hinabang. Daigon ko ang ngalan sa Dios diha sa awit, ug himayaon ko siya uban sa pasalamat. Dangop sa Ginoo sa imong kinahanglan, ug mabuhi ikaw. Tanawa kamong mga mapubsanon ug paglipay, kamo nga nangita sa Diyos, maglipay untang inyong mga kasing-kasing. Kayang ginumamati sa kabus, ug dili siya magsalikway sa mga iyaha nga na sa mga talikala. Dangop sa Ginoo sa imong kinahanglan, ug mabuhi ikaw. Pangitanging kalian, ug ang katawong sa Dios, ug ang tanan ikadugang kanimo. Alleluia. Ang Ginoo manaag kaninyo Nasa pinimo, gikan sa Ebanghelyo sumala ni San Mateo. Himayaw Himayaon ikaw, O Ginoo.
Unya gisaway ni Jesus ang mga tao didto sa lungsod diin himuan niya ang kadaghanan sa iyang mga milagro. Kay ang mga tao didto wala man maghinulsol sa ilang mga sayop nga binuhatan. Pagkaalaot nimo Corazin, pagkaalaot usab nimo Betsaida. Kay kun ang mga milagro nga nahimo diha kaninyo didto pa himoa sa lungsod sa Tiro ug sa Sidon, ang mga tao didto dugay na unta nga nagsapot o nagsinina og sako o nagbulibod og abo sa ilang ulo aron pagpaila sa ilang pagbag-o, paghinulsol sa ilang mga sayop nga binuhatan. Busa hinumdumi nga sa adlaw unya sa panghukom, ang Dios mas maluoy pa sa mga taga-Tiro ug taga-Sidon kay kaninyo. Ug ikaw, Kapernaum, buot kang mubayaw sa imong kaugalingon ngadto sa kahitasan, ngadto sa langit, itambog, ihulog kahinuon ngadto sa kasakitan sa impyerno. Kay kun ang mga milagro nga nahimo diha kanimo didto pa himoa sa Sodoma, ani apaunta kini karong adlaw. Busa hinumdumi kayod kini nga sa adlaw sa panghukom, ang Dios mas maluoy pa sa Sodoma kay kanimo. Ang Ebanghelyo sa Ginoo. Dayon ikaw, Kristo. Manglingkod palihog. Maayong gabi kaninyong tanan. Dangop sa Ginoo sa imong kinahanglan ug ikaw mabuhi. Sa unang pagbasa, nagsulti kini mahitungod sa sinaligan sa Dios nga si Moises sa iyahang pagkabuhi gikan sa sapa nga niadtong higayuna ang mga bata nga lalaki kinahanglang patyon aron dili mo sanay ang mga kadugo nga mituo og Dios. Pero sa dako kaayong milagro, natabangan siya. Ang iyang mama dili gustong mamatay siya. Munang gitaguan siya tulo ka bulan. Sa higayon nga dili na gyud kapugngan kay mutiabaw na siya og kusog ug madunggan sa mga pulis ug dakpon ug patyon gayud ang bata, iyang gipaanod didto sa sapa. Uban niya adtong inantigo ug plano gayud nga kining bataa doon na pa'y kaikyasan gikan sa kamatayon. Mutong nagtubo noon siya dito sa balay sa presidente, kay ang anak sa presidente maumay nakakita niya nga naglutaw-lutaw siya sa tubig nga gisulod siya og basket. Og sa pagkadako na niya, iyang nakita dito ang kadaot nga gibuhat ngadto sa iyang mga kadugo. Niadtong nasod nga ilang gipuy-an ug iyang gipatay wa niya kapugni ang iyang paglaban sa iyang kadugo nga mutuo og Dios. Iyang napatay. Ug sa sunod adlaw ning adto na pud siya sa trabahoan sa katawhan sa hari niya siya kay giisip gud siyang anak o sa prinsesa, apo sa hari o presidente. Iyang gibadlong ang nag-away nga kadugo na pud niya nga gihimo nga ulipon kanang forced labor. Gihimo sila ang ilang kadugo nga ubos gid kaayo niadtong maong nasod nga dato, pero sila nga mituo sa Dios lisod kaayo. Pero daghan kayo sila. Nidaghan sila maayo. Mutong patiyon sila. Puuhon kay nag-anam kadaghan. Lisod-lisoron sila maayo. Didaghan noon sila maayo. No? So iyang gibadlong, nganong nag-unay mamug-away? Kauban rata. O ang maong nangaway, natandog ang garbo. Kinsa may nagsugo nimo nga ikaw ang mubadlong namo kay wa man sila kaila nga kini ay si Moses kadugo nila. Mingon siya,
Imo ba po kung patyon sa mas imong gibuhat kagahapon? O nahibaw-an di ay ang iyang gibuhat nga mipatay siya. Munang patyon po siya. Munang didali siya og gawas niya itong nasura. Kaya nagplano na ang gobyerno nga patyon siya. Niining iyang pagkagiho, kining iyang pag-ikyas, diha na gyud kaniya ang pagbago, pag-inulsol. No? Dangop sa Ginoo sa imong kinahanglan o mabuhi ka. Sama nimo karon og nako nga dangop sa Ginoo, di dangop ta. Pero naay wala gisulti, magbago ta. Budangop sa Ginoo sa atong panginahanglan, niya magbago, maghinulsol. Maluoy gayud ang nagtanaw sa ibabaw, niining nanginahanglan, pero nagbago na. Nanginahanglan, dili lang kay kutob sa nanginahanglan, kay kadaghan man itong panginahanglan, pero gisumpayan, paghinulsol, pagbago. Manang si Moses, ning biya siya dito ni atong lugara, nga nakit-an di ay siya og nahibaw-an, nga nakabuhat og krimen. Bisan tuod dilaban siya, pero napatay man gyud niya. Nibiya siya nga niingon, magbag-o na ko. No? Umunang nipadayon gyud ang plano, ang milagro sa iyang kinabuhi, gidawat siya na pod ug nahimo siyang pangulo sa mga tao nga gustong magbago. So dangop sa Ginoo sa imong panginahanglan aron ikaw mabuhi. Okay, nagbago ka naman. Dangop ko sa Ginoo sa akong panginahanglan kay magbago ko sa akong pagkatao. Manindog palihog. Maayo og mapasayloon ang Dios nga Amahan nga atong gisimba ug sayod siya sa atong kalisdanan ug sa ato ang intensyon sa pagbag-o sa atong huna-huna, kinaiya ug pagkinabuhi. Busa atong isulti ngadto kaniya ang atong panginahanglan. Sa matag panghangyo, miingon kita, bag-uha kami Ginoo. Bag-uha kami Ginoo. Ngang mga matuon magpatalinghog sa tawag sa pagtuo ug sa paghinulsol, magampo kita. Bag-uha kami Ginoo. Ngang Dios maghatag kanatog kadasig sa pagtahan sa atong kaugalingon aron malingkawas diha ni Kristo ang tanan nga nabilanggo diha sa ilang kahakog. Magampo kita. Bag-uha kami Ginoo. Nga sila kansang mga kasing-kasing haguka og nagmabugnawon makadiscovery og kalipay diha sa pagigugmas sa Dios ug sa isig kaingon, magampo kita. Bag-uha kami Ginoo. Ngang mga masakiton sa pangisip ug sa lawas ug kadtong nga nagatiman kanila makaangkon og malungtarong kaayuhan ug kahupayan, magampo kita. Bag-uha kami Ginoo. Nga imuntang isipon nga takos ug mapuslanon na ng kanamo nga halangdong Teofilo kamumot, mabayaw ng ngadto sa altar sa mga santos, magampo kita. Bag-uha kami Ginoo. Ngang mga matuhong mihalina, makatagamtam sa masanag nga banag-banag sa kinabuhing tunhay, magampo kita. Bag-uha kami Ginoo. Gamhanan ug maluluyon nga Dios ug among Amahan, pamatia ang hangyo sa imong matuuhon nga katawhan, nga niya sa imong atubangan, diha sa ilang pagbag-o, imo unta silang pasayloon. Pinaagi ni Kristo among Ginoo. Amen. Amen. Nawata o Ginoo, ininamong mga gasang timaan,
sa mong gugma, sa gupaog sa tusa. Kining panog, kining binong, ginama sa kamot sa tao. Ang imong mga grasya, bunga sa mong pangaliyang ihatag na kanamo o langit nung amahan. Mga igsuon pagampo kamo aron kining ako og inyong halad sakripisyo. Dawaton unta si Dios Amahan ang magkagagahom sa tanan. Dawaton ng taas, kinuhin sa kabisyo, gikan sa imong mga kamot, alang sigdaya pagmamahal siyang ngalan, alang usab sa itong nabaslanan, sa tibugian santos, ng siban. O Ginoo sud-unga nga maluluyon ang mga gasa nga among gidala dinhi sa sagrado nga mga altar sa piyesta ni San Bonaventura, Obispo. Hatagi kami sa pasaylo aron maghatag kami dungog sa imong kaayo. Kini among gipangayo pinaagi ni Kristo among Ginoo. Amen. Ang Ginoo manaa kaniyo. Manasa ko Ibayaw ang inyong mga kasing-kasing. ang nang ibayang mo Diyos Ginoo. Magpasalamat ta sa Ginoong atong Dios. Ang ngayong matarong. Santos nga mahan Dios nga tunhay ug magkagahom sa tanan. Angay ug matarong gayud nga magpasalamat kami kanimo kanunay ug sa taning dapit. Pinaagi ni Hesukristo imong anak among Ginoo. Kay imong gitugot nga maglipay ang tibuok matuuhong katawhan ang simbahan diha sa piyesta ni San Bonaventura, Obispo, sa ingon nga imo kami gilig-on pinaagi sa panig-ingnan sa santos niya nga pagkinabuhi. Imo kami gituluan pinaagi sa iyang pagwali o gipanalipdan pinaagi sa iyang mga pag-ampo nga nakapalipay o nakapahimuot gayud kanimo. Ug sa uban sa mga anghel o mga santos sa langit, nagasangyaw kami sa imong himaya, duyog sa ilang way huno nga pag-awit. Santos, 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 Santos nga Ginoo, Diyos sa kagahuman, puno ang langit ug yuta. Santos, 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 Santos nga Ginoo. Santos gid ikaw, Ginoo. Ikaw ang tuburan sa tanang kasantos. Ipadalang imong bala ang Espiritu aron pagsantos ining mga gasa aron mahimo kini alang kanamo lawas ug dugo ni Hesukristo among Ginoo. Sa pagpasakit sa iyang kaugalingon mikuha sa iyang pan. Bipasalamat kanimo, bipikas ug mihatag niini ngadto sa iyang mga tinun-an ug miingon. Dawata kini ninyong tanan ug kana kay kini maong akong lawas nga itugyan alang kaninyo. Sa samang paagi tapos ang panihapon mikuha sa Jesus sa kalis. Ipasalamat kanimo pag-usab. Bihatag siya niini ngadto sa iyang mga tinun-an ug miingon. Dawata kini og panginom kamong tanan gikan niini. Kay kini maong kalis sa akong dugo sa bagong tunhay nga kasabutan. Ang dugo nga iula alang kaninyo ug alang sa tanang mga tawo aron ang mga sala mapasaylo. Buhata kini aron paghandom kanako. Kini mao ang misteryo sa atong pagtuo nga si Kristo namatay, si Kristo nabanhaw, si Kristo mabalik kanhi. Aron paghandom sa kamatayon na pagabanhaw ni Hesukristo nagahalad kami kanimo Amahan, dining pan sa kinabuhi ug kalis sa kaluwasan. Nagpasalamat kami kanimo tungod kaimo kami kiisip nga ngayan nga matubang umualagad kanimo. Himo ang kaming mga lawat sa lawas ug dugo ni Kristo magkahiusa diha sa Espiritu Santo. Hinumdumi Ginoo ang imong katawhan nga mituo kanimo ang simbahan lukop sa tibok kalibutan. Himo ang mahimpit kami diha sa gugma uban ni humad ni Leo XIV among Papa, Jose among Obispo, tanang Obispo kaparian ug tibok katawhan. Hinumdumisab ang mga maigsuong patay na malaumon nga mabanhaw sila ug ang tanang nangamatay diha sa imong kaluoy. Dada silang tanan sa pagsudoong sa kahayag sa imong naong. Kaluoy kaming tanan, himo kaming angayang makaambit sa kinabuhing tunay
uban ni Maria ang inahan nga ulay sa Dios, uban ni San Jose ang iyang bana, uban sa mga apostoles ug sa tanang mga santos nga nagtuman sa imong kabubuton natas katuigan, uban kanila amo ikaw daygong himayaon, pinaagi ni Hesukristo imong anak. Pinaagi kaniya, uban kaniya ug diha kaniya, gihatag na kanimong makagagahom nga mahan, diha sa kayusa sa Espiritu Santo, ang tanang tungog ug himaya hangtod sa kahangturan. Amen. Magampo kita samahan nga pasayloon ang atong mga sala ug dadon kita niyang magkapasaylo sa mga tao nga nakasala kanato. Amahan namo nga naka sa langit, pagday ko namong imong ngalan, babot ka namong imong gingharian, matuman ang imong pagbuot ni sa yuta maingon sa langit. Ang kalan-una mo sa matag adlaw, ihatag ka namo karong adlaw. Pasaylua kami sa among mga sala. Maingon nga nagpasaylo kami sa kasala kanamo, ug dili mo kami itugihan sa panulay, hinuno ang luwas sa kami sa dautan. Mangayo kami kanimo Ginoo, ngay mo kaming luwason sa tanang dautan. Hatagi kami sa kalinaw nining panahona, anong tinabangan sa imong kaluoy, mahalikay kami kanunay sa sala. Mahilayo sa tanang kasamok ug kagubot, samtang kami malaumong nagpaabot sa pagbalik ni Hesukristo among manunubos. Kay mo man nagingarian ang gahumugang himaya hangtod sa kahangturan. Ginoong Hesus, nag-ingon ka sa imong mga apostoles, ang kalinaw ibilin ko kaninyo, ang akong kalinaw ihatag ko kaninyo. Ayaw tan-awang among mga sala, kundili ang pagsalig sa imong simbahan, ang matuuhon mong katawhan. Ug sibo sa imong kabubuton hatagi mi sa imong kalinaw kay usa, ikaw nga buhi ug hari hangtod sa kahangturan. Amen. Ang kalinaw sa Ginoo sa kanunay manaa kaninyong tanan. Nasa Ipakita ang timaan sa pag-inig sa unay, panagdait. Please. Kordero sa Diyos ang nagawagtang sa mga sala sa kalibutan, kalui kami. Kordero sa Diyos ang nagawagtang sa mga sala sa kalibutan, kalui kami. Kordero sa Diyos ang nagawagtang sa sala sa kalibutan, hatagi kami sa kalinaw. Kini mao sa Hesus, siya ang kordero sa Dios, siya ang nagpaubos alang sa mga tao nga nagbag-o aron iyang mapasaylo. Siya ang nagawagtang sa mga sala sa kalibutan, bulahan ang tanan nga gidapit sa panihapon sa Ginoo. Ginoo, dili ko angay nga madawat nimo, apan ipamulong mo lamang ug mamaayo ako. Magampo kita. Human kami mabusog sa santos nga pagkalawat na nga muyo kami Ginoo. Gatungod sa panigingnan na San Bonaventura Obispo, maningkamot kami sa pagsangyaw sa iyang gituhuan ug mahubad ngadto sa among binuhatan ang iyang mga pagtulunan. Kini among gipangayo pinagi ni Kristo among Ginoo. Amen. Ang Ginoo man na kaninyo. Nasa Panalanginan kamo sa makagahom nga Dios, ang Amahan, ang Anak, ug ang Espiritu Santo. Amen. Nahalad na ang sakripisyo ang santos nga misa, manglakaw ta diha sa kalinaw ug gugma ni Kristo Jesus. Salamat sa Dios.